Hello guys, good afternoon for today's vlog guys. Mamalansya ko sa kong suoton unya guys kay graduation sa kong pag-umangkon. So mo-attend ko kay kagahapon dito ko sa tuburan. Ignan ko sa akong magulang sa iyang mama ug sa akong pag-umangkon nga mopasok karon nga padtuon daw ko. So moadto ko guys kay dugay-dugay na pug kaayo ko guys ug wala ka adto og graduation guys. So ako ang adtuan akong pag-umangkon kay para pud malipay siya. Para makataot ko garland unta unya walay sounds para maka vlog ta didto pero okay ra gyapon na ay sounds guys kay ato pwede ra man nato na siya ma voice over. So karon mamalansya ko sa akong sanina nga suot son guys. Magpantalon ra ko unya guys, dili na ko magkanang magsiksi-siksi nga kuan kay dili man ako amo adto sa stage ang iyahamang mother. So magpantalon ra ko karon guys og kaning unsan ni magkuan ra ko og kanang suoton ba kaning mag simple ra kog suot guys, dili na ko mag itsobrechi og kuan guys kanang pang suoton din ha guys kay di man ako ang mupasok. Magkuan ta malansya ta sa to ang suoton ko sa kong ikuan ani oy kay mo kuan man siya mo akong bana guys. Oy abi na akong makauli sila karon, dili man daay siya kauli, nagkontak siya nako, dili pa daw sila kauli ugma na daw siguro pag magpamahaw lagot ay misalipay ko kay muuli lagi daw sila sa dihang dili daay kauli ugma na daw pamahaw. Sige na lang kita atong mga kaligs dyan. Alright guys, mamalansya inyong manang sa iyang atong suoton for today's graduation sa ako ang hamangkin. Guys, hinayin lang nato ang ato ang plancha kay nipis ra ba kaayo ni atong sinina. Asa to atong spray. Atong isprayhan guys para kumot atong suoton today aside sa perfume. Ato siyang kuanan talikod ra ko guys no ana to bin. Ana sus just lord. Uy kainit ani masunog atong sanina. Agay nita ay nakatulog ko guys, nakatagpilaw ko mingani kay nanawag ako ang sister nga lagi mag-andam lagi daw ko. Ang graduation guys is 3:30 PM unya padtuon ko niya alas 11 na nayabag ingko moapa sa kumadlok sila guys ug di ko maadto maguol sila ingko maadto ko magkita ra ta din ha kay didto man ko gahapon sa tuburan guys kay lagi manglimpyo tayo sa kwarto sa akong mama niya. Agoy di na ko makaya, di na mo makaya daghan mi dito sa kong pag-umangkon. Ingko palimpyohin na lang naglain ni pagbayad mo kinintos. Dila ra man kinintos. Dili makaya og limpyo na mo dito kay pating gubuta. Mutong ginan ako palimpyohin na ninyo. 500 bayad. Ipadto na ko sa mulimpyo guys, kaya man daw niya. Gamay ra man pud ang kwarto guys, imo siya as in dako ang kwarto, gamay ra, makaya ra to niya kay kuan man pud to siya kanang ana dug limpyo ba, ana siya manglimpyo. Kay mo man iyang trabaho, manglaba, manglimpyo. Kaya ra daw niya. Sus Ginoo ko. Kuan kay na ko sa nina ikote kay ni suoton, kay kaning planchahon. Sinawon guys. Kanay akong suoton karon guys, wala ni kapariha diri guys. Wala na ko ni diri gipalit sa laing naso na ko ni gipalit dito ko sa una. Una wa ni siya kapariha diri. Unya. Gahapon guys, wala ko naka-vlog, wala ko naka-upload kagahapon. Sinsya na mo sa kong buhok guys, basa siya kay nako gihumulan na nga tambal kay para unya pag maligo na ni
ang ato ang buhok sumusunod sa galaw. O, diba? Sus, anak guys. Wala ko naka-vlog kagahapon guys, kay nga no. Busy ka inyong manang guys. Na busy inyong manang kagahapon, dili na makaya og vlog. Mauto nga. Hala, ano man ni? Oh, kuyawan tay. Mao nga wala ko naka-vlog kay lakaw diri, lakaw didto. Nagkuha pa kog mga stocks kagahapon, daghan ko nakuha ang stocks kay ang kani ako ang mga suki mo text ulahin na kaayo. Mauto nga nagdali-dali kog panawag sa among manager, nagkuan kog stocks. Daghan kog ikuha ang stocks kagahapon guys, 3 ka karton. Nga ako apang gipang kuan. Ako apang gipang dispatcha ang ako ang mga stocks akong gipang hatod. Moto na busy inyong manang. Wala na ko naka-vlog. Karon gani binako di ko ka-vlog ko na mag-vlog ko dili na gid pwede duha ka adlaw ko absent oy vlog na nabuang na dagan pa kay kog violation, wala pa nako ano kung violation uban guys. Wala ko nag-adto sa computers kung magmanghod kagahapon kay kanila ging nabisita. Moto nga imbis mo lakaw ko ganina guys, wala ko ning lakaw guys, ining pahuway ko oy, papahuwayon ko nato ni akong pahuway pugkut ba nalagsa oy, na ko magsige og lakaw oy kay Ginoo ko. Away sa tiganin ta kung atin untag graduation guys, pero maluhi ko kung pag umangkon do nanawag. Kay nanawag in taon sila. So sige na lang, mato na lang ko maapas pakita ko dito kay yaguman daw namo og kuan guys, yaguman nilag paso magsorry-sorry daw mi sa Robinson. Hoy, mentag makauli akong bana unya guys. Oy, mentag mausap ang hunahuna sa iyang boss oy nga manguli nilang unta sila. Kay si Banana, baya excited na kayo. Excited kay ning nauna man gud og istorya gud. Nausaw lagi daw hunahuna silang amon siya, nausaw man hunahuna ni Sirga. Oy, ugma pa man daw mi manguli igong magpamahaw. Hingon na, mentag manguli mo karon oy kay para makaapa siya unya dito sa Robinson guys ba maka-appeal siya banding-banding namo. Luoy kaayo ang tawon. Iyang bakos na putol daw guys. Dugay na kito yang bakos guys, mag 10 years na to yang bakos, gipalit na ko to sa una sa Cagayan mi. Nagsuri-suri mid Cagayan, gipalit na ko to. Leader man gud to iyang bakos guys. Sa una pagid kay ito mga 10 years lagi gipalit na ko. Mahal kay kung palit ato murag sa mahal to nga kuan, leader to siya, original to nga leader. Na expire na guys, na kuan na. Sa kadugayon na to guys, palitan na po na ko siya bakos unya. Lahi dili ko mo palit ana niya guys og kanang Acura kay bisa dili niya magustuhan. Bisan pag mabaratuhon o mahalo na guys, basta dili siya ganahan, di gyud na niya sa uton. Una nga mapalit ko kanang naa siya kay para dili masayang. Kay masayang man, di man suoton, di siya ganahan. Una, minta laging mauli tuon niya kay para makapili siya bakos. Ipalitan bitaw na ko na siya chinilas guys nga word balance unya man wala siya guys, ako ra gabut-buot kog palit niya. Agoy di siya ganahan guys, wala gyud in town niya gisuot guys. Nya akong palit ato kay 600 kapin. Ipaulian na lang namo guys, kay di man siya musot siya, dili lagi ko musot ana palangga oy, dili ko ana na siya dili ko siya. Ko siya nga pud ani oy gipaulian na lang. Nya gipalitan ko ang talon guys. Uy, hilom naglag si mami. Saba ah. Ipalitan na ko og pantalon guys, lit. Hilom ba kay nagvlog ko? Agoy guys, di siya ganahan sa color. Gi paulian na pud nako. Akong palit ato kay kuan 700 kapin, 755 man siguro to, gipaulian ako guys. Ako na lang gibaligya og kuan 700 kay para mahalin. Kay sayang man, di man masuot niya, di man niya suoton kay di siya ganan sa color. Mo nang di na jud ko mo palit ani, wala na siya kay masayang raman kay di man niya suoton. Kabuang tawhana. Mo na mo palit ko kanang naa siya kay para dili masayang. Mo na mentay makauli tuon niya kay para
makapili siya bakos. Siya mo pilig bakos. Kay kung ako pili suoton, sayang kaayo, murag labig kwarta kay. Magid siya musuot guys, basta di siya ganan, di gid siya, di man nato mapugos. Kapoy jud ko kagahapon og panores kung baligya guys. Ay, gilaay ko guys, wa jud ko naka-retouch sa mong balay karon guys, kahigda ako. Daw, mara ko manikuan. Mara ko mang limpyo. Magkitaw-kitaw. Muli ko sa banana. Ako ang kuan karon amurang kwarto kay taga-adlaw gyud ako naginalimpyuhan among kwarto guys. Di man ko ganahan og di na malimpyuhan among kwarto kay mo na among ginatulgan. Ang kwarto ra kung kuan karon. Ug kanang banggira kung nanang gilimpyuhan di anak ganin na di ay. Man ang kanina lang kuan may ako ang trapo-trapuhan o kaning mga divider. Kay para limpyo ay abog. Oh, manak ang kuan. Ang plancha. Na ano to bigay. Mga kumot man ni ay. Isang pagplansahan mo. Sensitive kayo sa ninaaba katungkunin sinawon. Naman po may diri silingan da guys katong bata nga bawa na ko matulog dire. Graduation po niya karon ha. Itagaan ako siya regalo guys sabon. Amang ko mga stock nga sabon pa. Dagan ako gipanguha nga kanang sabon nga panligo. Itagaan ako siya regalo. Ipay na yung bata. Dako na kingisi. Regaluhan ako kuat sabon. Mana? Okay, pasa all right. Ang akong suoton for today's grad. Laka. Oo, sensitive kaayo. Makuan din siya. For today's may kuan ako ang nara guys siksik kay ni siya may kong subuton blusang itim blusang itim guys suoton man lang guys blusang itim ako na ni siyang iandamdaan guys kay para unya, ready to wear na. Ready to wearing. Anak rani kay para dili siya makumot. Anak siya. Diba? Uy, maglago siya ko ng mga balibo ba? Ito mga ka-legs-legsan dyan. Boxer ni Banana starring. Di man dyan ko mahimutang guys. Uy, dili na ko ma-retouch ang balay. Uy, ako na lang ni i-retouch. Uy, while nagpaabot ko sa time guys. Mag-retouch na lang ko sa balay guys. Uy. Okay. Para na po ko'y makita sa kong pagpundo dire. Sayang. Hi nanay! Hindi ka nagpunta sa graduation ni Winwin? Ah, sila lang di ay ni ano? Ese, papa niya. Ah. Doon pa sa ano? Sa lampas sa Springland. Ah, doon din sa eskwelahan dahil nila? Kaya nagbayad sila 700 sa yun. Uy, lucky no? So, ano siguro yun? Sa abang ng ano nila? Pati siguro, ayaw ko, kasali ng pagkain. Mahal no? Dati, dyan lang sa harap ng katedral. Ah, oo! Puno! Ayaw ko, Mag-retouch na lang ko guys. Ako ang among balay guys. Uy, mag-retouch na lang ko guys. Uy, kay para wa na ko'y hunahon. Ako sa napabugnawon ang plancha. Ang spray.
Unya, ala wa may agas kagabi guys. Kung muagas unya guys. Si banana man ni tiguan sa mong bedsheet. Ayan na po ni umulan niya uli niya. Haman daw. Nagtanaw ko sa kong vlog guys. Oh. Naglaway ko sa mangga na sa lamisa. O niya. Yung si banana pa. Hinugon doon na. Amay lang. Mabot. Humikikanong kanong ko na niya. Bahala kang bananaha ka. Yung po na siya. Pwede mo kaon og mga aslong guys. Ako ray kaon. Ala, na-dislike. Kabuang. Na-dislike kid siya. Nabuang man ni ay. Ako sang kuanon guys kay na-dislike nako kawa. Kaya bag. Ay, di na po siya mo ko ano. Na-dislike na raba na ako. Sige. Sus, Diyos ko Lord. Awa. Dong. Anong bana man kay ka dong? Kay balo kang nag-vlog si mami dong. Nawa na. Iana sa na ako guys ha. Naunsa na dislike na akong vlog. Ako dislike na ko. Natuslukan guys, wala na akong gitoyo. Lagi naman ang hit guys. Yun na ang pangunga. Una na ibag umusurong guys. Mangunga dahil ayan ang hit. Bago patakamat. Okay na guys. Ako ang like. Mapriso ka. Mangunga ka dahil. Kuha na tog sounds kay madungog diha. Maglimpyo na ko sa among kwarto guys. Di man ko imbis nga magpahuway ko guys, isa ko manglimpyo guys. Di man ako kuan akong kugulingon kay naanad na magud ko guys nga mag kuan diri sa balay, magkuti-kuti. Do. Uy, si Dudong gamay man di ay ni. Oy. Dong dili pa daw makauli si Daddy dong. Imbis nalipay nang ta si Dudong kay makauli na si Daddy dong na. Imbis nalipay na among Dudong kay makauli na si Daddy. Nya di man daw makauli si Daddy dong. Unsaon na dong. Kung Dudong gamay nga ba bata. Ang bata na Dudong gamay. Dong. Unsaon man na si Daddy dong, di man kauli dong. Unsaon man dong. No ka. Di makauli si Daddy. What happened? Mintag mausab na pud ang unahon na sa iyang boss guys. Uy, moingon untag muli na lang tarol. Ana unta. Kay para magdungan na pud mi kaon ni banana. Unya makadayon siya og kaning uli guys kay mos kuan man na siya nako mo kontak man na siya nako magkuan na lang ko niya guys mag take out na lang ko niya daan og pagkaon kay mangaon man mi unya dito sa gawas mag take out na lang ko pagkaon niya. Kay para unya na siya kanon mga ero guys og concert. Nag-concert ang mga ero, buntag pa sayo, nag-awo-awo na, nabuang na. Unsa ni tanaw gigisit sa kong ero guys, oh. Diyos ko Lord. Aram dahil ni akong kimpit nga gipangita nako. Pila naman ni ka minutes? 19. Nagpasalamat ko sa kong cellphone karon guys kay taas-taas na ang iyahang ma-video kay ibang iris na ko tanan guys ay kay na full storage. Sa una guys mag-vlog ko tama na pinakadugay na ang 10 minutes o 11 minutes kay mo full storage karon na taas-taas na siya. Ay wag ko akawa sa dewa kay mo ko si mami.
ana ra maghumol aning bedsheet guys, makauli siya dayon og unya kay mo kuan nila maglungag dai ko daan kay para ako mga iro guys pagkanon na ko sila daan guys, mga alas 3 pagkanon na nako sila kay para di na ko maghunahuna unya bahalag madugay kog ulit. At least humana sila kaon. Ana. Pa ako nang papanihapon sila alas 3 sa hapon. Guys. While nagkuti-kuti ko sa balay, maglungag na lang pug ko. Dayon akong ipabugnaw daan sa ilang mga plato kay paraon niya. Diretso na nako og timpla. Pagka alas 3, pagkanon ako sila kay pagka alas 3:30 mulakaw na inyong manang. Diretso na ako dito sa kuan eskwelahan sa kung pag-umangkon. Kusanin ko nang gas ha. Balik-balik wal gini akong kuan ay vlog ay. Kani daw. Mana naman ni. Akong gitanaw akong mga vlog kay para mapansin sa kadaghanan. Kung ikuan kay man naman ni nag-like na gani ko ana kani wala pa na human. Guys, taas-taas na atong video. So diri ra tataman guys. Salamat sa inyong pag-like and share, follow sa akong Facebook page, Facebook account, sa ko ang TikTok Reels, og salamat guys sa inyong pag-subscribe sa akong YouTube channel. Salamat sa inyong suporta guys, sa inyong pagtapang sa dakong tabang diri sa ko. Thank you everyone. Amping tangtanan guys. I love you all. God bless. Bye.